Praise the Lord, mayong gabi sa mga anak sa Diyos, amen? Karong gabi ng mga igsoon, muna po na ang gabi, alam ka nato ang magtuon sa pulong sa Diyos. Amen? O before ta magsugod sa atong pagtuon, ato nata sa atong church declaration. Sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen o amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. O karong gabi ng mga igsoon, dili ta magalangan ato ta sa ato ang foundation text nga atong pagakuhaon diha sa Episode chapter 5 verse 8 to 14. Ang pulong sa Dios nagaingon: Kaniadto ang inyong hunahuna anaa pa sa kangitngit. Apan karon tungod kay anaa na kamo sa Ginoo, anaa na kamo sa kahayag. Busa ipakita ninyo sa inyong pagkinabuhi nga kamo anaa sa kahayag. Kay kun ang tao anaa na sa kahayag, masayran mo tungod kay ang iyang binuhatan maayo, matarong, o gisunod niya ang kamatuoran. Tinguhaa nga masayran ninyo kung unsa ang makalipay sa Ginoo. Ayaw ka mo pag-apil-apil sa mga binuhatan nga walay pulos nga gibuhat ni atong anaa sa kangitngit. Hinuon, ipakita ninyo kanila nga dautan ang ilang gibuhat. Makauulaw bisan gani ang paghisgot sa ilang mga gibuhat sa tago. Kung pasabto ninyo sila sa ilang mga gibuhat, masayra nila nga sayop sila. Kay mahayagan ang tanan kung madanagan na sa kamatuoran. Busa may gingon, pagmata, ikaw nga natulog. Bangon, gikan sa mga patay, ug hayagan ka ni Kristo. Magampo ta sa pulong. Amahan na mga langiton, mapasalamaton kami, niining matahong nga kagabion, salamat sa kahigayunan nga gihatag kanamo, ug salamat amahan, karong gabi una sa imong mga pulong nga gusto nimong ipadayag sa mga katawhan. Salamat nga ikaw ang magpadayag niini sa insakto gayud. Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge nga ikaw ang mag-aabli sa mga kasing-kasing sa mga katawhan nga kini nga mga pulong magamit alang sa among pagpangalagad nga kanimo Lord Jesus hangtod sa imong pagbalik. Ug we honor you, we exalt your name. In Jesus' name we pray. Amen o amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon atong tun-an ang pulong sa Dios. Og while nag-study ko niining word mga igsoon or kini nga tema na karon, ako ginapangayo sa Ginoong Lord, unsa man gyud ang maayo, unsa man gyud ang gusto nimo ipaabot sa mga katawhan. Sa dagan sa kinabuhi sa mga Kristohanon karon mga igsoon, sa dagan sa kinabuhi sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, adunay mga tao nga grabe ang pagpaningkamot, adunay mga tao nga nagpatuyan lang gihapon sa kaugalingon, adunay mga tao nga nagmatarong sa kinabuhi. Busa karong gabi ng mga igsoon atong tunan ng pulong sa Dios, ang atong tema nga nagaingon, pagpuyo diha sa kahayag, ingon nga mga anak sa kahayag. Sa atong gibasa mga igsoon, diha nato makita nga kung unsa ang atong kinabuhi, kung unsa ang kinabuhi sa mga Kristohanon, ilabi na sa mga tao nga nakasabot sa grasya sa Dios, ilalom sa grasya sa atong buhi nga Dios. Kung atong basahon ng verse 8, iyon siya, kaniadto ang inyong hunahuna, anaa pa sa kangitngit. Yes, kita nga mga Kristohanon, kita nga mga tao nga nakasabot karon mahitungod sa grasya sa Dios, nakasabot karon mahitungod sa mga plano ug kabuton sa Dios kanato. Apan sa diha nga wala pa kita sa kamot sa Dios, ang atong pangunahuna sa diha nga wala pa kita nakasabot sa kung unsa ang kamatuoran, wala kita nalamdagan sa kung unsa ang kamatuoran, ang atong pangunahuna nangitkitan tungod kay naatan ining kalibutan o kining kalibutan na sama sa itong ginashare kaniadto tong last Sunday nga si Satanas ang naghari niini ug mo ni nagngit-ngit naglimbong sa mga katawhan
nining kalibutan na apil ta kaniadto apan tungod kay gipili ug gimahal ta sa Ginoo karon gihayagan kita. Nganong kaniadto ang atong ginahuna nangitngitan pa. Kaniadto nahisalaag kita ug nagpuyo sa kangitngitan tungod kay wala kita masayod sa kamatuoran. Ang Tito chapter 3 verse 3 to 4 nagaingon ang pulong sa Dios. Kay kaniadto wala man kita masayod sa kamatuoran. May tungod sa Dios ug dili kita matinumanon. Gipahisalaag kita og nahimong ulipon sa mga kailuggon ug tanang matang sa kahilayan. Naghari ka nato ang dautan ng mga tinguha o kasina. Gidumtan kita sa uban o kita usab nagdumot kanila. Apan miabot ang panahon nga ipakita sa Dios nga atong maluluwas ang iyang kaayo o gugma kanato mo di higsoon kaniadto so wala pata sa kamot sa Dios. Ang atong mga pangunahuna, atong kinabuhi dili wala makapahimot sa Dios. Ang atong kinabuhi mga igsoon pulos lang mga dautan ang hunahuna. Ang atong mga ginabuhat, wala nakapahimot sa uban. Nagdumot sa ilaha sila, nagdumot sa atua. Tungod kay matod pa sa pulong sa Dios, wala kita masayod sa kamatuoran. Apan karon mga igsoon, tungod kay ang kamatuoran, ang kaayo sa Dios, iyang gipakita kanato pinaagi sa iyang mga luluwas nga mo si Kristo, mo nay nagtabang sa atua nga kita mapuyo diha sa kahayag kay kita mga anak man sa kahayag. O ganong nahayagan ang atong mga panghunahuna karon. Sa imong tan-aw, ay siyempre pastor, ingon ka nakabalo na ka sa kamatuoran, mo nang nahayagan ka. Ang kamatuoran mao ang nagpahigawas kanato gikan sa kangitngitan. Kung kaniadtong atong kinabuhi ngit-ngit pa sa alkitran, kung kaniadtong atong kinabuhi walay paglaom, kung kaniadtong atong kinabuhi walay kapaingnan apan karon sa diha nga nakabalutas kamatuoran mao kini ang nagpahigawas kanato, mo kini ang naglamdag kanato gikan sa kangitngitan ining kalibutana. Kaya ang unang Tesalonica chapter 5 verse 5 ang pulong sa Dios tigayon. Kay kitang tanan nalamdagan na sa kamatuoran, wala na kita sa kangitngit. Sa dihangan hibaluan nato ang kamatuoran ug ang kamatuoran mo'y naglamdag sa atong mga panghunahuna sa atong kasing-kasing ug kining kamatuoran mo'y naghatag kanato nga mamawala malayo kita sa kangitngit gikan sa kangitngit ug padulong ta ngadto sa kahayag. Ug sa laing bersikulo pa, gikan ta sa gingharian ng kalibutan na ug gidala ta sa Dios ngadto sa gingharian sa Dios mismo. Amen. Ug ang Juan John chapter 8 verse 32 siya masayran ninyo ang kamatuoran ug ang kamatuoran mao ang maghatag kaninyo og kagawasan. Mo rin na igsuon kaniadto dili tagawasnon. Aduna pay mga tao karon nga dili gawasnon tungod kay wala sila masayod kung unsa ang tinuod nga kamatuoran. Mo nang ikaw karon, ako karon, nakasabot ka sa kamatuoran, nakasabot ko sa kamatuoran, nakasabot ka sa mga plano sa Dios, nakasabot ko sa mga plano sa Dios o kanang imong pagkahibalo sa kamatuoran igsoon, mo nay maghatag sa imo sa tinuod nga kagawasan mga igsoon. Amen. Praise God. Ug matud pa nila, pag ako makaila sa Dios, gawasnon ako. Apan igsoon pangutan unti ka karon. Ang imo bang Dios nga nailhan? Gamhanan? Siya ba ang nag-fulfill sa tanan alang kanimo alang sa imong kalbulahanan? Kung mao na ang imong hinahuna igsoon, mao na ang tinuod nga kamatuoran. Kung ang imong panghunahuna ang imong nahibaluan karon, nga ang imong Dios gipili kaniya aron pakamatarungon, aron balaanon ug aron ipasidunggan. And then, naghunahuna ka, nga kung masipyat ka, mawala ang imong kalawasan. Kung magkamali ka, mawala ang imong kalawasan. Kung makasala ka, silutan ka sa Ginoo. Kung wala na yung paghunahuna igsoon, wala pa ka sa tinuod nga kamatuoran. Kaya ang tinuod nga kamatuoran, maghatag sa imuha og kagawasan. Kaya ang kagawasan nga gihatag sa Dios igsoon, aduna kay kaisog nga mutuol sa trono sa grasya sa Dios. Amen. Muna ang tinuod nga kamatuoran igsoon. Busa atong padayonon, busa ipakita ninyo o ipakita nato sa atong pagkinabuhi nga kamo anaa sa kahayag. Kung atong basahon pagbalik ang verse 8. Sa atong kinabuhi karon kinakabalo na kita sa kamatuoran. Ingon ang pulong sa Dios atong ipakita, atong i-exercise ang atong kinabuhi. Atong ipakita ngadto sa uban ang atong kinabuhi nga naa ta sa kahayag. Unsa may buot pasabot ani pastor? Dili ta magpahiyuyong sa mga plano ug mga gawi nining kalibutana. Mga gawi nga magitudlo ni Satanas alang sa iyang mga katawhan. Mga gawi nga dili makapahimuot sa Dios.
Kaya ang tinuod nga mga Kristohanon, ang tinuod nga mga kasabot sa grasya sa Dios, ang tinuod nga naa sa kamatuuran, ang tinuod nga naa sa kahayag, magkinabuhi diha sa kahayag, magkinabuhi nga kahimutan sa Dios, magkinabuhi nga makalipay sa Dios. Unsa ba ang mga pamaagi nga ipakita nato ang atong kahayag? Ngun nga naa nakita diha sa tinuod nga kahayag, atong tanggalon ang mga butang nga makadaot alang kanato ug alang sa ebanghelyo sa Dios. Unsa may pasabot ani pastor? Kung imong tan-awon ang Romans chapter 13 verse 12 to 14, ang pulong sa Dios nagaingon, ang kangit-ngit hapit na mahuman ug ang kahayag hapit na gayud moabot. Busa isalikway na nato ang daotan nga mga buluhaton sa kangit-ngit o gisulob nato ang maayo nga kinabuhi isip hinagiban nato mga anaa sa kahayag. Unsa may gipasabot ni Apostol Pablo ni ining ang kangit-ngit hapit na mahuman ug ang kahayag hapit na moabot? Ang pasabot ni Igsoon, ang pag-antos ning kalibutan na, ang atong mga pag-antos ning kalibutan na mga Igsoon, hapit na kini matapos kaya naman, kining kahayag hapit na gayud moabot, mao na ni ang pagbalik ni Kristo. Nagpasabot kini nga hapit na mobalik si Kristo Igsoon, hapit na mobalik ang kahayag nga mo'y maghatag sa tinuod nato nga kalipay, tinuod nga kasiguruhan sa kinabuhi. Busa ingon siya, ginadasig ni Apostol Pablo nga atong isalikway ang tanan nga makadaot, mabluhaton nga makadaot nga naa ni kaitngitan, naa sa kalibutan na mo'y kalipay ni Satanas ug isulob nato ang maayong kinabuhi isip hinagiban nato mga nasa kahayag. Unsa may maayong kinabuhi? Pag kinabuhi nga makapahimot sa imong isikatao, pag kinabuhi nga makatabang sa imong isikatao, pag kinabuhi nga dili ka mahimong lain nga panig-ingnan, kung dili maayong panig-ingnan sa mga katawhan nga nagpalibot kanimo Igsoon, especially sa mga katawhan sa tong buhay nga Dios. Siya, dili kita maghubog-hubog o kaha mag-apil sa mga kailayan, dili kita makigilawas, gawas sa kaninyoon o kaha magbuhat sa bisan unsang matang sa malaway nga buhat, dili kita makig-away o kaha masina, hinunua ang kinaiyan ni Ginoong Hesukristo ang angay makita sa inyong kinabuhi o dili ninyo hatagan o higayon ang inyong tawhanon nga kinaiya sa pagbuhat ug daotan. Muna igsoon at sa atong makaigsuonan sa pamilya sa inyong covenant in Christ, atong makaigsuonan na ngandoy nagaampo sila kaugalingon nga ilang kinabuhi, ang ilang panghuna mahimo sila sama kang Kristo. Ilang gipakaubos na gipangayon nila sa Ginoo nga magkaroon sila kusog, nga mahimo sila mapausanon, mapinuglanon sa kaugalingon, nga ilang kinabuhi masama kang Jesus, nga grabe ka mapasensyoso, may gugmaon sa iyang sikatao. Munang dako na kong kalipay mga igsoon nga ako nadunggan o nakita sa pamilya sa inyo covenant in Christ, ang dakong kausaban sa tinuod nga mga Kristohanon, tinuod nga kinabuhi nga makapahimot sa tong buhi nga Dios mga igsoon. And sa kay kini mga butanga sa diha nga imo ning buhaton, mo ni ang makadaot sa imong kinabuhi, mo ni ang makadaot sa kahayag nga naa kanimo, mo ni ang makadaot sa ebanghelyo nga mao ang grasya sa Dios igsoon. Kay ko yung basahon ang verse 9 sa atong gibasa sa kaganina, kay ko ng tao nga naa sa kahayag masayran mo, tungod kay ang iyang binuhatan maayo, matarong o gisunod niya ang kamatuoran. Mo na ang makita sa tinuod nga mga alagad sa Ginoo igsoon, tinuod nga mga Kristohanon, tinuod nga mga tao nga nakasabot sa grasya sa Dios. Mingon sila, pag naa ka sa balaod, kailangan nimo disiplinahon imong kinabuhi. Kung naa ka sa balaod, kailangan ka dunay dakong commitment. Apan igsoon ang tinuod igsoon, pag nakasabot ka sa grasya sa Dios, diha ka magkaroon og tinuod nga disiplina sa kinabuhi, tinuod nga commitment sa Ginoo. Tungod kay nga naman, aduna kay pagsalig nga ang Dios mutabang sa imuha, aduna kay pagsalig nga sa bisan unsay maghitabo, ang Dios makikuban sa imuha, dili mo biya sa imuha, magkaroon kag disiplina, commitment sa imong kinabuhi, tungod kay ang Dios ang nagatabang sa imuha nga madisiplina ka, tungod kay ang Dios magtabang sa imuha nga magkaroon kag commitment para sa buluhaton sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Hallelujah. Ingon siya in verse 10, tinguhaan nga masayran ninyo kung unsa ang makalipay sa Ginoo. Hallelujah. Unsa di igsuon ang makalipay sa Ginoo? Unsa di ang makalipay sa Dios nga atong pagabuhaton? Muna kailangan nato si Kristo igsuon. Aron masayran nato ang mga butang nga makalipay sa Dios. Hallelujah. Kaya nga naman, kung wala si Kristo, walay mutabang sa ato. Walay kahayag nga mudangag sa atong kinabuhi. Kay si Kristo mao ang kahayag nga mo'y nagdanag sa atong hunahuna ug sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios. Amen?
pag nagadanag ang kahayag sa Dios, pag nagadanag si Kristo diha sa imong una-una o sa imong kinabuhi ingon nga katawhan sa Dios, mahimo kang mabulahanon. Kay ingon ang John chapter 8 verse 12, ingon siya, si Jesus mao ang suga sa kalibutan. In John verse 12, misulti pag-usab si Jesus sa mga tao, ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod kanako dili gayud magkinabuhi diha sa kingitngit, kun dili mahayagan siya sa suga nga nagahatag og kinabuhi. Kung moingon kay igsoon, unsaon man nako pagbuhat nga mahimo makit-an nako mas mahibal-an nako kung unsa ang makalipay sa Dios. Kung walay mo giya sa imuha, kung walay mo danag sa imuha sa sakto nga agianan, sa sakto nga kahayag nga mo'y magdala ka nato ngadto sa pagkamatarong, kung wala si Kristo nga modanag sa ato igsoon, unsaon man nato pagkabot, unsaon man nato pagkahibalo ang mga butang nga makapahimuot sa Dios. Muna sa atong kinabuhi karon igsoon, si Kristo ang suga, si Kristo ang nagadanag kanato, si Kristo ang maghatag sa atong kahayag sa kinabuhi aron masayran nato kung unsa ang makapahimuot sa Dios igsoon. Hallelujah. Ug unsa ba ang makapahimuot sa Dios? Pinaagi sa pagsunod sa kung unsa ang gibuhat ni Kristo, kay si Kristo ang maayong panig-ingnan alang kanato nga makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Igsoon, sa tinuod lang naduol kita sa Dios tungod kay anaa kita kang Kristo. Muyong kag naduol kita sa Dios, pasabot nahimutan kita sa Dios. Nakita sa Dios kung unsa ang imong gibuhat nganong gikahimutan ka sa Dios. O kanang tanan igsoon, tungod na ni Kristo, dili tungod sa imuhang binuhatan o sa kung unsa ka. Kaya ang Ephesians chapter 2 verse 13 ingin siya, apan tungod kay anaa na kamo kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto halayo sa Dios, karon haduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Ang tanan igsoon pinaagi lang gyud sa dugo ni Kristo. Dili tungod kay maayo ka, buutan ka, kugihan ka, daghan kag natabangan. Grabe ang imong pagpaningkamot, pagsunod sa balaod para maduol ka sa Dios igsoon, dili. Tungod sa dugo ni Kristo, nahimo kang duol sa Dios. Pinagi sa dugo ni Kristo, nahimo kang matarong. Pinagi sa dugo ni Kristo, nahimo kang balaan. Pinagi sa dugo ni Kristo, nahimo kang pasidunggan. Amen? Hallelujah. Kung padayunon na to ang verse 11 sa itong gibasa kagina. Mingon siya, ayaw ka mo pag-apil-apil sa mga binuhatan nga walay pulos, nga gibuhat ni atong anaa sa kangit-ngit. Hinuon ipakita ninyo kanila nga dautan ang ilang gibuhat. Makauulaw bisan gani ang paghiskot sa ilang mga gibuhat sa tago. Muna igsoon, ang pulong sa Dios kanunay nga magapahinumdum ka nato. Tungod kay nga naman gimahal ta niya, gipangga ta niya pag-ayo. Dili siya gusto igsoon nga ikaw ug ako nga nakasabot sa grasya sa Dios, nga ikaw ug ako nagdawat kay Kristo, nga kita nga iyang mga katauhan, kita iyang mga pinili, mahimong katawanan sa uban, mahimong dili mayong panig-ingnan. Munang dili nato gamiton ang atong pagkagawas nun alang sa pagbuhat sa makadaot sa kamatuoran. Siguro mayon kasi mong kinabuhi ay sige, okay ra ni, kasabot na ko sa grasya, pinaagi lang sa grasya, naluwas ko. Munang gawas no naman ko, okay, tara, magpakasala na lang ta, magsugal ta, mag-inom ta, kinaan ako ilalom sa grasya. Apan sa tinuod igsoon, ayaw gamita ang imong paggagawas nun para buhaton nimo kung unsa ang makalipay sa imong unod. Kay delikado na sa imong kinabuhi. Ingon ang Galatians chapter 5 verse 13, ingon siya, mga igsoon, gitawag ka mo sa Dios aron mahimong gawas nun. Ang pagtawag sa Dios kanato igsoon, aron mahimong gawas nun. So, unsang klaseng kagawasan ang pagtawag sa Dios ug ang unsang klaseng kagawasan ang gihatag sa Dios sa tuwa igsoon? Kagawasan sa pagkakinundina sa sala, kagawasan sa pagkasinilutan, kagawasan sa pag-antos nga madangatan unya sa mga katawhan nga nagpailalom kang Satanas. Mao na ang tinuod nga kagawasan igsoon. Dili kagawasan nga gihatag sa Dios sa imuha aron sa pagbuhat og daotan. Dili ingon anak nga kagawasan igsoon. Hatagan kag kagawasan sa kasiguruhan sa imong kinabuhi. Muna ang kagawasan nga gihatag sa Dios ato. Ingon siya, apan dili kamo maghunahuna nga gawas na kamo karon sa pagtuman sa inyong lawas tong kinaiya. Ingon sa Apostol Pablo, ayaw ninyo hunahunaa
Kay gawas nun mo, pwede ninyo buhaton, sundon, o tumanon kung unsa ang inyong lawas nun nga pangandoy. Yan siya, ang angay ninyong buhaton, maghigugmaay kamo, ug magtinabangay. Unsa may buot pasabot ni Apostol Pablo igsoon. Pag naay mga taong nagkinahanglan, pag naay mga taong kulang sa paghigugma, ipakita nimo ang imong paghigugma, ipakita nimo ang imong pagtabang ngadto sa kanila tungod kay mao kana ang kalipay sa Dios sa iyang mga katawhan, sa iyang mga pinili, nga ang iyang mga katawhan magtinabangay o makita sa kalibutan, makita sa mga katawhan ng kalibutan na nga mga katawhan sa Dios walay pagpasagad kung dili matinabangon ni bisan kinsa, especially sa mga katawhan sa Dios igsoon. Amen? Ingan pa gid sa unang Pedro chapter 2 verse 16, and siya may kagawasan na kamo. Apan wala kini magkahulagan nga may kagawasan na kamo sa paghimo og dautan, kundili magkinabuhi kamo isip mga ulipong sa Dios. Kining kagawasan nga atong naangkon karon igsoon, dili ni kagawasan sa pagbuhat og dautan, kundili kagawasan kini sa pagbuhat sa kung unsa ang makapahimuot og makalipay sa Dios og magpailalom lang yun kita sa Dios igsoon, wala na hilain pa. Muna ang kagawasan nga gihatag ni Kristo sa atua. Muna ang kagawasan nga gihatag sa Dios sa atua. Kagawasan sa pagsunod sa kabubuton ug mga plano sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Igsoon, kung unsa man ang imong ginabuhat karon, siguro naghunahuna ka nga ikaw gawas no na. Apan imong gibuhat ang dili mga maayong butang nga makadaot sa imuha, makadaot sa Ebanghelyo, makadaot sa Dios, number 1 igsoon. Una-una, walay butang nga matago, madayag ang tanan. Kaya ang Lucas chapter 12 verse 2 to 3, ang pulong sa Dios nagingon, apan walay tinaguan nga dili mabutyag sa kaulahian. Kung naamang kay gitaguan, dili na siya magpabiling tinago. Mabutyag gina igsoon sa kaulahian. Busay bisan unsa ang inyong gisulti diha sa kangitngit, madunggan diha sa kahayag, ug ang inyong gihunghong sulod sa sirado nga kwarto, mahibaluan sa tanan. Ang mensahe ni igsoon, sa bisan unsa imong gibuhat, dili ka na mapabiling tinago, kung dili mo gawas gyud kung unsa ang tinuod. Igsoon, gipili ta sa Dios, gikan sa kangitngit ni kalibutan na, o gikdala kita ngadto sa kibulungan kahayag, aron ikaw ug ako iyang himuon nga pari sa hari. Gibuhat sa Dios ang tanan igsoon alang sa imong kabulahanan. Kay ingon siya sa unang Pedro chapter 2 verse 9, ingon siya, apan kamu mga pinili, mga pari sa hari. Gipili ka sa Dios o gihimo kang pari sa hari nga mo si Jesus og mga katawhan sa Dios. Nahimo kamong iya aron magmantala sa iyang kahibulungan nga mga binuhatan. Gipili ta sa Dios aron pagmantala sa iyang kahibulungan nga mga binuhatan igsoon. Unsa mga kahibulungan nga binuhatan sa Dios? Kasi Kristo napakamatay alang sa mga piniling katawhan sa Dios. Nagpakamatay siya, gisakripisyo niya iyang kinabuhi tungod sa iyang dakong gugma nga anha kanimo ug ganhi kanako igsoon. Hallelujah. Nahimo kamong iya aron magmantala sa iya kay bulungan mga binuhatan. Siya ang nagtawag kaninyo gikan sa kanitngit ngadto sa iyang kahibulungan nga kahayag. Gitawag ta sa Dios gikan sa kangitngit nining kalibutana, gikan sa kadautan nining kalibutana, o gibutang ta sa Dios ngadto sa kahayag, ngadto sa gingharian sa Dios nga walay pagkatapos, ngadto sa gingharian sa Dios nga puno ang kalipay, ngadto sa gingharian sa Dios nga puno ang pagkamatarong ug kalinaw sa kinabuhi. So, amen. Hallelujah. Mao na ang mga plano o kabubuton sa atong buhi nga Dios igsoon. Kining kahayag atong nahibaluan igsoon. Nindot kayo. Kaya nga naman, ang maayong balita, kung wala ka nakahibalo, imo ang mahibaluan karon nga ang maayong balita mo ni siya. Ang kahayag may gahom alang kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan. Kaya nga naman, kining kahayag mao'y mag-usab sa kinabuhi
sa mga katauhan sa Dios, mo'y magadanag sa kung unsa ang kabubuton ug plano sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Mao kini ang makatabang kanato igsoon, wala na ilain pa. Kay kung atong basahon ang verse 14 sa atong gibasa kaganina, siya kay mahayagan ang tanan kung madanagan na sa kamatuoran. Ang tanang nga mga katauhan sa Dios, ang tanang mga pinili sa Dios, sa diha nga makabalo sila sa kamatuoran, tinuod nga kamatuoran, madanagan sila sa kahayag o kining kahayag nga modanag sa mga katauhan sa Dios, adunay gahom nga muusab sa mga katauhan sa Dios, adunay gahom nga mutabang sa mga katauhan sa Dios, mutabang sa bisan unsa nga aspeto sa imong kinabuhi, mutabang kanimo sa imong kinabuhi sa matag adlaw, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong mga desisyon nga imong pagabuhaton. Ang kanang-kahayag gikan sa Dios mutabang na sa imong igsoon, dili na mobiya sa imuha. Ang kanang-kahayag mo nimo usa sa moprotekta sa imuha, nga motudlo sa imuha, mulikay sa imuha sa mga katalagman nga nagpalibot sa atoa, nga nagatang sa atoa, nga nagbabag sa atoa mga agianan. O kanang-kahayag igsoon nga gikan sa atong buhi nga Dios nga mao si Kristo, mao na ang atong tabang sa matag karon ug unya sa tong kinabuhi. Man kung imo nang basahon pagbalik o tiwason nimo, una siya ginaingon diha nga busa may gingon. Pagmata, ikaw nga natulog, bangon gikan sa mga patay ug hayagan ka ni Kristo. Siguro igsoon, nakatulog lang ka, kay nagsalig ka nga naa ka sa grasya sa Dios. Dako na imong pagsalig nga okay lang, kay ilalom na ka sa grasya. Ingon ang pulong sa Dios, pagmatay igsoon. Ayaw patintal, ayaw pagpabilin sa paghikatulog, tungod kay ang kahayag, anaa kanimo, mudanag na siya kanimo, dili na siya mubiya kanimo, tabangan kaniya, siya bangon, ikan sa mga patay, ug hayagan ka ni Kristo. Igsoon, ayaw pag-undang sa pag-alagad sa itong buhi nga Diyos. Ayaw pag-atras sa bisan unsang makisanitian sa kinabuhi. Ayaw kabalaka. Ayaw ka problema. Isalig nimo ang tanan sa Ginoo. Tungod kay naalang diha ang atong paglaom, naalang diha ang atong tabang, naa diha ang tanan nga atong gikinahanglan igsoon. Wala na kilain pa. Igsoon karong gabi una, ako mga pag-ampo nga kining mga pulong nga imong nadunggan karon, mutuhop kini sa imong kinasuluran, o kini nga mga pulong mahimo nimong gabayan o maga-encourage sa imong kinabuhi. Kay bisan asa taning kalibutan na igsoon, ang tao walay paglaom kung wala ang Dios. Munang usa lang atong gikinahanglan, mao si Kristo. Kining kahayag nga atong hisgutan karon, mao ni ang atong gikinahanglan aron kita magmalahutayon sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na while nagapaabot kita sa pagbalik sa atong manluluwas nga si Kristo. Siya ang kahayag atong gikinahanglan igsoon para kita malahutayon, magmadaugon, magmalinawon, magmalipayon ug pagkamatarungon ug pasidunggan ta sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Magampo ta sa pulong sa Dios. Salamat Amahan sa imong pagkamaayon ni matahong kagabion. Salamat sa imong mga pulong nga kanunay nagadasig kanamo ug nagalig-on kanamo. Amahan, salamat nga kini mga butanga mahimo namong gabayan, magamit namo ug silyuhi kini, dili kini makawat sa kaaway nga mo si Satanas, umaw kini ang magtudlo kanamo, magagiya kanamo sa matag adlaw sa mong kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Okay, amen. Praise God. Ug magapadayon ta igsoon ato ta sa atong communion kinsa atong ready, ibayon nato ang bread. Sa gabi ang gibilhan si Jesus, mikuha sa tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini bikas-bikas ug iyang gihatag sa mga tinunan ug ingon siya. Kaya nga paan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nagsakripisyo nagantos alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Karong gabi una usa ka higayon alang kanamo nga kami makaselebrar na usab sa imong gibuhat ito sa krus sa Kalbaryo, that by your stripes we are healed. O salamat Lord, yun kasi mong pulong in 1 John 4:17, kung sa kakaroon, mausap kami. Nagpuyo ka, nga nasa kalipay, among ginadeklara sa among kinabuhi, nga kami usab magpuyo diha sa kalipay. Nagpuyo ka, nga walay balatian, mausap kami, magpuyo nga walay balatian. Nagpuyo ka, nga walay kahatlok sa balatian,
magpuyo usab kami nga walay kahadlok sa balatian. Nagpuyo ka nga malipayon malinawon, mausap kami magmalipayon kami magmalinawon bisan ang kalibutan nagmagulanon og walay kalinaw apan kami nga imo mga katawhan magmalipayon og magmalinawon tungod kay ikaw uban man kanamo og kanunay kang nagadasig nagalig-on sa matag usa namo kay kinabuhi. Usa dalaygon ka sa walay katapusan, pasidunggan ka sa tanang imong gibuhat sa among mga kinabuhi. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayan na to ang kupa. Kasama ang gabi nga ibilihan sa Jesus, mikuha sa kupa ug nagpasalamat sa Diyos ug iya kini gihatag sa mga tinun-an ug mingon siya. Kini nga kupa ang nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini lang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Nining matahong mga kagabion, salamat Lord sa imong dugo. Nga mong celebrate karon ang dugo kay giula dito sa cross sa Kalbaryo, ang dugo nga naghimo kanamong angayan, ang dugo nga nagpapas, nag-erase sa tanan namong mga sala, ang dugo nga naghimo kanamong angayan nga makasulod diha sa hinghirian sa Dios, ang dugo nga mao'y nagpaduol kanamo ngadto sa Dios Amahan. Salamat Lord Jesus nga diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin alang sa mga katawhan. That's why karong gabi una mo ginadeklara sa among kinabuhi nga kana nga mga panalangin, kana nga makaayuhan magamanifesto na sa matag usa namo kinabuhi. Dalahigon ka sa walay katapusan in the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Jesus. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo Lord. Salamat Amahan sa imong gugmang walay paglupad. Salamat Lord sa kahigayunan nga magihatag sa matag usa. Salamat Lord sa kalampusan nga magihatag Ginoo. Salamat Lord sa imong mga pulong nga kanunay nagadasig nagalig-on kanamo Father. Salamat God. Karong gabi na Ginoo. Especially ang pamilya sa inyo Covenant in Christ. Once pagdumala ni Pastor ni Rod Catson Lord, kay Sir Yani God. Lord, I declare blessings upon blessings in ang kinabuhi God, divine protection, Lord, wisdom, Lord, release, breakthrough sa ilang kinabuhi God, financially, physically, materially, and spiritually, Father. Salamat Ginoo, even Lord, sa kinabuhi ni Pastor ni God, ikaw magagamit kanya more, alang sa panyang pagdumala sa pamilya sa inyo, Covenant in Christ. Uban kay Sister Yani, ikaw magapatalangin kanya, ikaw makikuban kanya, ikaw magatabang kanya, kay Sister Kakay, Miss Dexter, si me, my Father. Salamat Ginoo, sa iyong pagkamaayos sa mga kinabuhi God. Salamat Lord sa iyong pag-grant Lord ang tanang pamilya sa inyo Covenant in Christ. Salamat Ginoo ang tanang source of income sa mga katawhan God. Salamat Lord sa pagpadagaya Lord sa ilahang kinabuhi Lord. Daghang opportunity, mga panalangin Ginoo magahunting sa ilaha God. Ang imong blessings Lord kanunay magasunod sa ilaha Ginoo adlaw gabi God. Tungod kay Lord imo sa mga pinalangga, imo sa lang ubanan, imo sa lang tabangan in every way Father. Salamat Ginoo even Father sa kong mga igsoon, sa kong mga ginikana po mangkon bayaw. Even Lord, kining family God, yung mag-trust ako, Ginoo, salamat Lord sa pagpanalangin. Salamat sa pagpakikuban God, Lord, our life, Lord, will in line what your word says who we are, Father. Salamat God sa tanang butang. Salamat God, even Lord, sa mga kaigsuunan God, nga nagsubaybay ni Lord, gikan sa nagkalaing-laing dapit sa tanang dalunggan nga nakadungog sa kong tingog karong gabi na God. Lord, I declare blessings upon blessings sa ilang kinabuhi, Lord. Divine protection, Lord, sa ilang kinabuhi. I release favor, God. I release miracles upon miracles. Healing upon healing, Lord, sa ilang kinabuhi. Healing financially, physically, materially, and spiritually, God. Mag-aabot diha kanila, Ginoo. Lord, salamat, God, sa imong pagbisita kanila, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong paglikon kanila, Father. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin sa ilaha, God, in every way, Father. Salamat, Ginoo, mong ginaduol diha kanila, Father, Lord, ang nasa sa Israel, God. We declare blessings, shalom, salvation, God, protection, God.
Salamat Diyos sa ilang kinabuhi, Lord. Even Father, ang nasa sa Pilipinas, Father, our President, Lord, we pray our President, Father, that you will bless our President, you will guide our President, Father, Lord, ang kaluwasan, Lord, mag-abot sa pamilya sa Presidente Rodrigo Roa Duterte, Father. Salamat God, uban sa tanang nagdumala sa mong nasod, Ginoo, ang pagkamatarong, Lord, may mag-ahari, sila makasingkasing unahuna, even, Lord, kining COVID vaccine, Father, we pray and we declare tonight, nga kini dili mamahimong mandatory, Father, kundi alang lang, Lord, sa sibisan kinsa nga gusto magpabakuna. But Lord, ang imong mga katawhan nga tinuod nga nagasalig kanimo nga dili magpabaksin, Father, hatagan nila pagtugot i-honor nila, Father. Lord, mo ni among deklarasyon karong gabi na, Father. Even, Lord, sa mga kaigsunan usab nga baksinan, Lord, salamat Ginoo sa imong pagprotekta sa ilaha. Salamat, Lord, sa imong paglig-on sa ilang immune system, Father. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa ilaha, Father. Salamat God sa imong gugmang ulit paglubad, Amen, Father. Our Mayor here in Davao, Father, salamat, Lord, sa imong pagkikuban kay Mayor Inday Sara. Salamat, God, sa imong paggiya kaniya, pagprotekta kaniya, pagpanalangin kaniya, o ang kaluwasan sa imong pamilya, Father. Salamat, mag-abot kayo nila, Father. Even, Father, kanang place in New Covenant in Christ, Lord, we continue to claim that place, Lord, and we declare that place, Lord, God, belongs to New Covenant in Christ. Salamat, God, sa tanan. Salamat, Ginoo, sa kinabuhi, God. O, Lord, kining gospel of grace, Lord, dili maulawan sa pamilya sa New Covenant in Christ. You will do great things, Lord. You will release your miracles. You will release, Lord, kaning great awakening, God, for New Covenant in Christ. Even, Lord, sa mga katauhan nga nagpalibot sa New Covenant in Christ, Father. Lord, salamat, Ginoo, sa imong pagkabuhaton. Salamat, Father, kining imong pulong dili gid mahaluan, God, o dili maayo, Ginoo, tungod kay Lord, ikaw ang nagagiya kanamo, ikaw ang nagatabang kanamo in every way, ikaw naga-remind kanamo, God, ikaw nagatudlo kanamo, Lord, alang sa kaayuhan sa pamilya sa New Covenant in Christ, alang sa pamilya ni mo, Lord, sa tibok kalibutan, God. Lord, ang gospel of grace, Lord, mao ang susi, God, alang sa makatawhan, imo makatawhan, Lord, nga magkahiusa, walay relihiyon, walay denominasyon, walay mga nasod, lain-laing nasod, kundi isa rami, God, tungod kay Lord Jesus, ikaw ang master namo, ikaw ang head namo, ikaw ang among manluluwas, ikaw lang ang tanan alang kanamo, walay laing master except kang Satanas, ug ikaw lamang, Lord Jesus, ang among master, ikaw lang ang tanan sa amo agahan. Mo nang walay kalainan sa amo ug sa ilaha, tanang nagsimba kanimo, Lord Jesus, tungod kay kaming tanan imong mga katawhan. Ug Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Now the Lord bless you. The Lord keep you. The Lord's face will shine upon you and be gracious unto you. Lord, salamat, Ginoo, sa mong pagkamaayos sa ilang kinabuhi. Dalhagon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Salamat mga igsoon sa inyong higayon, inyong gihatag. Salamat sa kanunay pagpakiguban ug hangtod sa sunod higayon ug mga adlaw na usab sa atong gathering sa church. Kita-kita ta. Bye-bye. God bless. Ingat.